kuanan niya may ituyok sa bikas. Sabay sa. Ito lagi. Sakto lagi na pag mutingog na pag di siya matuyok. Tuyok ka. Tarang grano, pin. Tuyok ka ato. Tarang grano. Ana. 7. Okay to. Di. Ini buta main gani dingin. Tuyok ka na. Female man. Di na ako ipakita ang code ha. Pangupin na lang code sa lain. Get ni. Na, tanggalan na po. Tuyo ka na. Ayaw na, ayaw sa. Isa na sa ito. Ye. Dara ka, ako tulog. Weak na kang battery na mo lagi. Okay na? Kina na? Kina na.